Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sigilanon nga sinuwat ni BB Farida Salgado. Kadili pa day no, shout out ini yung tanan. Tanang sunod no sa pagsubaybay sa aking ipang-upload no, gikan sa RMN Drama. Salamat kayo no, mga ka-listeners no, mga ka-followers. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel para notify ninyo no kung ako'y bagong i-upload ng mga sugilanon magikan sa RMN Drama. Salamat kayo. So karon dito maglangan ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni BB Farida Salgado. Kinsay usak sakripisyo. Mananatin. Nag-ilis manggod ko pag bagting sa akong cellphone. Carmina, doon ako itugan mo. Ambot, angay ko ba kaning isulti ni mo? Doon nakikita ko. O yan na itugan Franklin, oy. Nagbayang naman. Matan ako sa akong classroom. Saon mo ni eh? May rasad nga huwag ko makasulti. Tingalig mahasol siya. Aw, kan na hinuon kung mahasol siya? Daan pa gyud ko nang nga ang tinud-anay nga hinungdan sa panag-uban nila ni Jason ug Franklin. Mao ang iyang pagbao ni Franklin nga dili na mamisita sa among anak. Ha? Nabalaka ko na nga tingali mo tugan si Franklin ni Carmina sa gibao ni Jason. Nahadlo ko nga mo rebuildi si Carmina nang Muribildi si Carmina kung may pagbati siya ni Franklin. bisag wa pa nang. Ang pagpanghilabot ni Jason dako ng rason aron mahiubo si Carmina sa iyang amahan. Ayuhon lang sa pagpasabot si Carmina nga nung nabuhat to sa iyang amahan ang gikinahanglan day. Sa ako na bang pagsabot day, no? Nakagusto na si Carmina ni atong Franklin. Maulay ginahinungdan nga nung nabalaka kaayo ko nang. Nakita ko ang kalipay ni Carmina. Kanang mobalita siya nako sa ilang pagsaw ni Franklin sa paan nga dadon ni ini. Bisag hangin nun tos Franklin, no? Aligri sa to'y kasulti. Ay, naambot lang anak day, oy. Kamu nalay mahibaw ni anak kay mga ginikanan man mo. Ako, wa man ko'y labot, kay dili pa man ko ginikanan. Ay! May ragyod, nga wa ko mamahimong inahan. Uy, kaya man yung magipanghambog nga pan everlasting. Aw, nahinomdom di ka sa pan-everlasting? Wa ko ni mo dadi. Gidadan ka na ko eh. Dali dayon. Adito sa kantin. Ako na siya palit og soft drinks. Dili mahimong tubig lay atong ipari sa pan? Huwag mo nang sige tag-inom og soft drinks. Bitaw, no? Sige. Mainom lang tag tubig. Ato lang ta sa swing na. Mayo kay wapay na kalingkod dito. Dali dayon. Money pan everlasting min. Kwa. Uy, mao day ni. Ako tilawan ha. Okay. Lami man di ay. Daan paligid ko nga ganahan jud ka ini. Kadit ha, magkuha kong tubig. Nya na lang uy. Ngaon pa ganit ta. Magdunga lang yata kuhag tubig kun busog na ta. Salamat na giganahan di kami. Hoy Franklin. Unsa ganito imong itug-an ako? Ha? Katugong imong gisulti ganiha, nga doon na kaitug-an ako. Pero naabtan man ta sa bell. Unsa man to? Aw, wala to eh. Na, ayaw gyud ko ing na anak Franklin. Nilibi ko gustong mabitin na. Kinahanglan nga imo gyud kong tug-anan. Dili mo gud importante. Importante o dili, kinahanglan nga motug-an ka gyud. Sige na pa. Isulti dayon tong unsa tong wato nimo natiwas. Ako nang gisultihan si Papa nimo nga manguyab na ko nimo.
Ha? O niya, unsa may tubag ni Papa? Dili mo sugot. Patay kang bata ka. Pero, ngano dili mo ko namusugot si Papa? Bata pa kuno ka. Wa pa ka makagraduate sa high school. Di mo ko na graduation human sa grade 10, good. Moving up pa man, good na. Basta, ingon anak gud. Well, dili ta kabuot ni Papa na, Franklin. Tinuod man sab. Bata pa ko pa rin ang butanga. Pero, Min, sure man ko, Min, nga ikaw gud mo igipitik sa kong kasing-kasing. Yaks! Kang iluoy. Ako gud may gipitik sa mga kasing-kasing. Lagi. Ako na ganing gituganan si Nanay Milay nga panguyaban ta unta ka dito sa beach. Katong nangadto ta ba, nangaligo ta. Ug ingon man si Nanay, may ragid ko nga wa to madayon. Kay sigurado gid kong busted. Clarex, yun. O niya, manguyab ka na ako karon. Ha? Ngano imo mong gisultian, ana? Di, manguyab ka gid na ako. Min, Bastard ka na, Franklin. Ambot, Ben. Gusto ba nga akong gibuhat? Ako nang gididaan si Franklin nga mamisita sa akong anak, ni Carmina. Ya, isugot. Mihangyog maayo nga kung magkauyab silang duha, dili din sila magminyo. Problema gyud imo, Jason. Dako yung problema, Ben. Panguyab sa akong anak, akong gididaan. Tungod kay ako mo dunay motibo ni atong lalaki. Angay kong panghimarauton dili ba? Kaugalingon kong anak, akong gidawaan sa iyang kalipay tungod lang sa akong kahakog. Jason, Pinangga ko nga akong pamilya, Ben. Andam kong ibuhis ang akong kinabuhi kung tunay magbinuang nila. Pero ang akong kahuyang, dili ko mabuntog. tawag mo ka, Jis. Igo na bang rason nga tungod kay tao ko? Dawaan ko ang akong anak sa iyang kalipay. Kung mo na, mo sakripisyo ka. Aron malipay mo na. Ayong pamilya. Ngano? Nagtuo di ka. Mas Carmina rin sakitan kung natagan mo kagawasan ang imong kahuyan. Mahal ko si Paula. Bililhon ako ang akong pamilya. Pero nga nung nataptan man ko nining sakita, ang nakalisod ka dili ko makapugom. Kanang mga blit na nako ang akong kahuyang. Kung tinuod ang imong ipinulti ka nun, Jason. Pagita lang ng lalaki nga mahimong mapahungawan mo sa imong kahuyan. Si Franklin mo'y kanunay ni asa kong huna-huna, Ben. Gusto kang maungkag iyong pagpuyo ni Paula? Dili. Unya, di ka man makapagitaglang lalaki. Usaon mo paglikay ang maabot nga dilubyo sa inyong pagpuyo ni Paula. Basin pa dahil matambalan ng akong problema. Kung dili na mamisita si Franklin ni Carmina. Pero mo, naroy ko mo, Jis. Wa mo pangayo ang mao mo sakit. Basta lang yun mo taputi sa imong pagtao. Naroy ko mo. Pero labaw makaluoy ang bugto mo, anak. Kung patuyangan mo ang iyong tinguhan. Min, umiyak ko man dahil sa swing, eh. Yan, tubig ko. Humana magugog inom? Kanya, ako man gipalit para nimo. Sige na, good. Duwata lang, good, eh. Bisag, dili dayon nimo imnon. Iubos ko nimo. Bahala ka, uy. Kung may ubos ka na ako. Oh, Min, wag yun kay concern ako. Hey. Nagdrama ka? Waman, sakitan magud ko kung di ka matagad ako.
Ambil na lang ng tubig, be. Or makabiya na ka din eh. Wa ka masako nako. Nga naman suko man ko nimo. Sige na, oy. Musod ako sa kong klase. Ang suko gyud tingali sa Carmina nako. Diretso ra siya gawas. Ug una ko makita niya. Ay, paita eh. Gimingaw naman hinungkod niya. Kaniad to, baliwa naman ako kung una siyang pauli. Dili importante na ako ang iyang presensya. Bisag magbisitahan pa ko niya sa ila. Pero karon ay mingawan naman ko niya eh. Basta dili na ko siya makita sa iyang pagpauli. Ipinahan pag gusto iyang papa nga dili na ko mamisita sa ila. Saon man eh. Nga nung ibati mo kung tumang kasakit. Sa madining ako kibati. Oh, abi na ko kauban ni Mus Franklin. Ako na siyang gibasted, nay, uy. Ha? Unsa? Laliman ka, nay. Gipahimos lang niyang hingayon nga nag-snack sila ni Papa. Nananghit siya nga manguyab na ako. Gagog yung tawhan na. Nag-isgot siya ini dito sa eskwelahan. Kanya sa akong kalagot. Bisag wa pa siya manguyab. Ako din siya gibasted, uy. Hala, nga di na to siya mamisita din eh. Ambot lang niya. Oh, imong kang gibasted. Oo. Dili na to mamisita ni mo. Da, mayra, uy. Di kami ngaon. Hala, no? Ano may nga good taon ko niya, nay? Ano ako siyang uyab? Bala nagdi siya mamisita na ako, nay. Nay, snacks, nay? Aw na basta ikaw. Narang ilang bay? Naada ba kas Carmina? Paita ba ini eh? Masakit pa mga gibuhat ni Carmina nako. Kaysa baod ni Tito Jason. Na dili na ko pabisitahon sa iyong anak. Paita gid eh. Oh, uy. Si Nanay Milay. Migawas gikan sa ila. Murag dunay paliton. Ako siya atangan. Ay, nalimot man din kong palit og asin sa akong pagpangumpra ganiha da. Pagluto na ba kong sudan? Hold up ni. Kabayo! Ah, Ay, kabayo! Kabayo. Sabi na kong tinadaan ng hold up. Nay, tabangi ko, be. Ha? Si Carmina, nay. Dili na mo tagad ako. Tabangi ko, nay, be. Iya man ko gibasted nga wa pa ko makapanguyab niya. Ayun na nagpanguyab niya, oy. Aron dili ka makaambak sa Mactan Bridge. Unsa? Maamang gituhuan ni Carmina ang iyang mga ginikanan. Og labing siguro, kana si Carmina doon na sa mga damgo nga gusto niyang kabuoton. Ang inyo na lang pagtuon mo, hatagin ninyo sa inyong panahon. Nay, love kayo na ko sa Carmina. Niya, si Carmina, na in love para nimo. Paita sabihin na yun. Oh. Di ka mutabaw na ko. Pwede mo ganyan ako lipaya nga. Nakakita ko nimang migawas kay ako ti kang ikasulti. Ay, ako na lang yung panguyaban. Nanay sab... Uy, Well, ay, tempa oy, mapalit pa di kog asin, Frank, oy. Tingalig madugay kog luto sa among sudan. nay, tabangi lagi ko pasabot ni Carmina. Nga, dili panguyab ang akong gibuhat ganiha. Ang akong gusto, nga anak gyud nako siya sa ila panguyab eh. Unya ka dili ka naman kapapamisitahon de Carmina. Kinsa nagsulti nimo? Si Day Paula. O ang nagsulti ni Day Paula, maugyod si Dong Jason. Nay, unsa may akong sa, nay. Nga dili naman sila musugot nga mamisita ko ni Carmina. Dong, wadyog kaysa. Ang nakadaot lang, kay bata pas Carmina. Og mo ilang tuyo nga ang pagtuon, mo hatagan ni Carmina og panahon. Ha? Zaman, nakasabot ka na. Gagko gini si Franklin. Ano kung nananghil pa
pa siyang papa nga, manguyab siya na ako. Kung gusto gid kaniya, bisag way gusto si papa, ako gid siyang sugton. Muna apil-apil pa ka niya sa papa. Ay, mura sa bigtig ko ang panguna-una si Franklin da. Ang akong prinsipyo, nga dili ko panguyaban sa bisan asang lugar. Anhirigit sa amo. Dili ko easy girl, no? Pero, dili sab ko type nga Maria Clara. Ay, kaluod pa yan ako, eh. Ay, murag nahiubos na ba si Franklin ako, da? Da, bahala na mahiubos yan ako, eh. Carmina, anak, pwedeng makasod? Abli man na, ma! Oh, wa ka man lagi magilis. Busog pa manggugo sa snacks ni Nanay Milay, ma. Mao ba? Ma, dili day mo sugot si Papa nga manguyab ko? Kinsay nagsulti ni mo, nak? Si Franklin, oy. Unsa may ang gisulti? Nananghid ko na siyang Papa nga manguyab na ko. Pero, wa ko nang masugot si Papa. Unya, nasuko ka ni Papa ni mo? Wa man. Abi man gud nimo, nak. Bata ka pa. Gibaby ko ka na mo ni Papa ni mo. Og nahadlok siya nga kon may mauyab ka na unya. Mahimong mawad-an kag panahon nga to ni Papa ni mo. Kadrama sa ni Papa, uy. Bugtong kagud na mong anak. Og ang paningkamot sa imong amahan alang regid nimo, nak. Mao ni hinungdan nga dili gusto si Papa ni mo. Nga doon na kay laing tao nga atimanon o kaha hatagan sa imong panahon. Pero, gentleman man si Franklin man, no? Nga naman, Nakahimo pagod siya sa pagpananghid ni Papa. mao na'y pagpailanak nga tinarong ang tinguha ni Franklin ni mo. Pero, mga batan-on pa kaayo mo, uy. Daghan pang mga hitabo along the way sa inyong future. Makabisita pa si Franklin din, ma? Aw, kung mukugi siya, why not? Pero nak, labing maayo gyud nga way maghasol sa inyong pag-eskwela. Oh, dali Ben. Sakay na diri sa kong auto. Ikaw ba? Paglayo lang yung kasi yung magpauli. Mag-commute ako eh, Jason. Ikaw na lang. Oh, sige, di man ka. Tingaling may hapiton pa ka, ha? Awa na. Diretso lang ko pa uli, Ben. Good. O sige, wala ko mo, ha? Salamat, Ben. Sigurado gid ko nga wala sila sa eskwelahan. Ako inong tawagon si Franklin. Kung tuwa na siya sa ila, paat mo na ako siya sa gawas. Ikaw ko cellphone. May utag si Carmina yung nawag. Uy. Isa mo yung number? Huwag mo ni ma-register. Di na ako tabagon eh. Di man si Carmina mo yung nanawag. Si Carmina pa unta ito yung nanawag. Ako na yung tabagon. Kinsa ka to? Gipaw man. Tingali ko siya masayod nga ako'y nanawag. Diretso na lang ako magpauli eh. Nagkita na sa mong Franklin? Ha? Naibaw na si Carmina. Nga dili ka musugot nga manguyab siya sa atong anak. Mitugan des Franklin? Mitugan tingali. Wa magkani mo pa si Dan si Franklin. Hain man nga to anak. Ako siya pasabtun nga ano nga muna akong desisyon.
Wa ka hinoy angay kabalakan sa atong anak. Nakasabot siya sa imong gibuhat kang. Balahit yun ang atong anak, gang. Sagdi lang. Pakigsultiyon niya ako ni Carmina. Mag-ilis ako, gang. Nanay pa ni hapon? Oh, naanagang. Nabusog ka ba sa atong panihapon, nak? Busog kaayo pa. Maayog yung mo timpla si nanay ni mo milay, no? Bitaw? Unya pa? Kanis naman ang sila datong banding? Ganahan ka? Basta ka mo si mama nga kong kuyog, ganahan gyud ko. Dili ba? Kung kanunay mag-uban ang pamilya, layo ra ang gubot nila. Ug mahimong forever pagid ang ilang panag-uban. Swerte ka, anak. Nga nakabaton og amahan parehas ni Papa ni mo, Jason. Way laing gihuna-huna ang ato ra yung kalipay. Malipay kaayo ko ma. Nga, permi mong labing si Papa. Layo ra gyud ang kahigayunan nga mamahimo kong produkto sa broken marriage. Uy, nga nun abot mo na si mong nahuna. Kadaghanan gud sa mga parents nga magbuwag. Maay mo suffer ang ilang mga anak. And never in my wildest dream nga maparihas ko sa ubang mga anak nga na-displace tungod sa pagpatuyang sa ilang mga parents. Mahal ta ni Papa ni mo, iha. Ulit tinuod, anak. Bisan ganit kapoy ang magsigig biyahe, ako ba yan nag-agwanta? Kay dili ko makatugot nga inighangyo ninyo nako. Balibaran ko kamo. Mahal ko kay kamo si mama nimo, anak. Mo ginahinungdan pa nga, love ka kaayo nako. Love ko sab kamo si mama nimo, Carmina. Ako ra bang gibalibara si Franklin sa dihang nanangid siya nako nga manguyab siya nimo. Good for him. Wa ka masuko? Of course not. Oh. Ang iyong pagpananghid, nagpailala nga, serious siya sa iyong feelings nga rin ako. Pero, wa pa na sa una-una pa, uy. Nalipay kaayo ko nga nakadungog ni anak, nak. Pero, pa, ma, Hmm? sa higayon nga mabatyagan kong I love someone else. Bisag kapila pa siya mananghid nimo. Ako lang siyang katawaan. Kay I will be the one to decide kung magpauyab ako o dili. O kung subtun ba na ako siya o dili. Oh, Carmina. Sorry, ma, ha. Para manggod na ako. Ako mo'y mas nahibaw kinsay angay kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Uwa ka ma-alarm sa gisulti sa atong anak. Ang imong pagbao ni Franklin, useless lang di gihapon. Kay sira may magbuot sa binuhat ngayang higugmaon. Wa man ko maalarma, gang. Nahibaw ko nga unya ra maabot sa atong anak ang iyang love life kung mag-college na siya. Maayo lagi kun maingon anak kang. Ganahan ra ba kuno siya ni Franklin? Gigihapon na problema, gang. Kay dili naman makabisita si Franklin. So, dili na nila mahisgutan ng may tungod nilang duha. Unya, be. Kay permi man sila magkita sa eskwelahan. Ayaw lagi paghunahuna niya, na. Mula ka ko karon kang, ha? Oh. Doon na sa'yo mag-birthday sa kauban ni mong ahente, kang? Wa ka makatagan. Magpainom si Briggs na mo kay na-promote siya. Regional sales manager naman siya. Mo na hinungdan nga mag-blowout siya. Franklin, doon na kay problema? Ma? Ay, unsa man, wa ka ganahing manihapon. Wa ka lamiis giluto na kong sundaan. Ganahan man, ma. O unya, nganong miundang ka man dayon. Gibastid kong Carmina, ma. Unsa? Nanguyab na di ay ka? Di pa day pwede, ma. Wa ka pa gani makahuman sa grade 10. Unya manguyab ka na. Matao na nga mag-college ka na, uy. Kinsa ba'y na kurso na dahan ni mo, ha? Si Carmina, good ma.
Katubang nagpauban ako sa anniversary sa iyong parents. Katugong nagdakog sudan din sa ato. Mao ba? Ma, in love ko ni Carmina, ma. Kung siya akong girlfriend, dako siyang matabang sa akong pagtuon. Kay buhaton ko man siyang inspirasyon. Unya. Unsa may imong problema? Gibalibaran lagi ko sa iyang papa. Dili gusto si Tito Jason nga manguyab ko sa iyang anak. Pero love na ko si Carmina, ma. Tabangi ko. Ay, unsa may akong ikatabang. Wa man in taon ko makailan ni anang Carmina san, uy. Ikaw, manggod. Nganong wa mo gid sila padayon na dinhis ato sa dihang ila kang gihatod. Bitaw, ma. Pero ako ba silang gidapit? Ako silang gihangyo nga makihimamat ninyo ni Papa. Pero nagdali mo si Tito Jason. Ay, mao lagi unta. Makapasalamat unta mi nila. Ug mailhan na mo si Carmina. Gwapa si Carmina, ma. Charming o ganahan tigid makigsulti niya kung mag-atubang mong duha, ma. Ay, sagdi lang nak. May higay yun ra gihapon nga magkailhan na si Carmina. Unya. Unsaon taman ka sa pagtabangsan. Mabuang gid ko, ma, kung padayong maglikay si Carmina nako. Uy, ayaw imtaw ni Ana ha, Franklin. Di apabaya mi si Papa ni mo gang imong mga igsuon nga nagmahal ni mo. Kalma lang, good nak. In love lagi kong Carmina, ma. Kung in love ka, ipakita niya nga ngayon kas iyang pagtagad. Labaw sa tanan sa iyang gugma. Ayaw anang luya-luya. Bilang kaha ni Carmina, bayot ang gustong manguyab niya. Unsa? Humutagod ni mo dong. Mura magiligo ni mo perfume. Nang milay sa doy. Ako lagi imong gibantayan ha. Ang, kinsa may dili makabantay oy nga layo pag ani ka? Nasimhutan man dahil nako ang imong kahumot. Wa magdudas day Paula sa imong lakaw. Ha? Kano magduda man siya? Nga nananghid bang ko niya? Kapoy man ko ng biyahe nang. Lingaw-lingaw lang sa ko sa gawas. Oh, di kayo nung uno pa Hawaii? Kapoy man ka imong biyahe. Ugma ba? Biyahe na sad ka. Kapoy. Okay lang nang. Naanda naman ko ini ba? Ay. Ngano ka nang? Kung ako pa'y day Paula, maniid na gyud ko. Sa? Anay tinuod dong oy. Ano good? Kung ako pa'y nahimo ni mong asawa, maghuramintado na gyud ko. Na, mura. May rasab na nga dili ikaw akong naasawa oy. Ato na ko oy. Ay, dong, basta dong ha. Tama. No monkey business. Yes, sure nang. Forever faithful gi ko sa kong gang. Yes. Di gyud checks ang imong gipahumtan ha. Di lagi nang. Cuts. Giaha. Ngano pala ka umagina si Papa, ma? Tungod sa kamayong tao ni Papa ni Munak, daghang mga higala. O kay daghan mga higala, dili kalikayan nga daghan ang mga imbitar niya. Di ka mahadlo ka madugay siya pauli, ma? Nag-driver ba siya? Unya, hubog. Kuyaw kayo madisgrasya. Oh, ayaw lang sa pag-ampo na ko eh. Nga madiskrasya si Papa ni mo. Kitsa may dili mabalaka sa lakaw ni Papa, magod. Gabi inagod ka ayaw siya mo pauli. Unya, hubog pag yun. Nya ikaw, dili matug kay mag-atang niya. Kaso laan na. Carmina, kung mamahimo ka na sab nga asawa, o ang imong bana parehas ni Papa ni mo, imo sang buhato ng ako rong gibuhat. Risk go manggod para ni Papa nga mapauli siyang hubog, ma. Maayo untag doon na siya driver. Isiya ragoy mag-drive. Nahibaw na ni anak imong amahanak. Maayo pag matuog ka na. Doon na ka ba klase ugma? Katog na lang sab, ma. Oo, onak. Mato na ko ron sa among kwarto. Sige, ma. Good night. Tug na, ha?
Di mo ko makatuog eh. Ako kang tawagon si Carmina, no? Gimingaw mo ko siyang tingog. Pero, tingaling nagtuunon siya. O di ba natuog na? Na, musamot lang hinuon niya ang kasuko na ko. Oh, may bagtingan ko cellphone. Tingaling si Carmina ang nanawag. Numero na may narehistro. Huwag mo ko makailan yung numbera. Dili na ko tumagon eh. Walang gyapon niya tubagang akong tawag. Ganun pang mugos masag ko. Duha na kay gayon na nanawag ko niya. Pero ako tubaga. Mal! Shit! Huh. Mursa kag kinsada. Migimok na sa nang akong kahuyang. Ganong dili ba ko makapugong din yung pagpatia? Mga may kog waiter. Gusto kong patanong lalaki ang ako ikatagay. Kwarta na sab. Kapila na di ko rong imong gipamayutan. Katulo pa ka. Pero kay first class callboy ko, nagkukog singil. Nala ko ipasadaan ni mo ha. Magkasugat gani pag-usab ang atong daan. Labi na gud kung doon ako ikaw pang babae. Huwag itagdanay ha. Ha? Nga naman. Akong asawa nga ako ikakuyog o kang teenager na akong anak babae. Wa di sila mahibaw nga bayot ka? Dili ko bayot. Nakadungog ka. Dili ko bayot. Ako bukang duulan sa Carmina, no? Mudabi akong pasalubong para niya. Ang akong ikahadlukan. Tingalig dili ko niya tagdun. Oh, may kalit magkawa sa Carmina. Diya pa ganito siya sa atbang, naglingkod. Nawa man. Hoy! Ah, uy. Ay, bukang nga. Ako na inoy na surpresa da. Unsa? Ako kung nakita nga naglingkod sa atbang. Pero, kalit ka mang nawa. Sus! Para ka na lang di ay. May dabay akong pasalubong para nimo. Unsa na sang klasiha sa panang imong da? Bahog-bahog. Oh, imong gud yung gitawan min. Ka-weird yung mga ngan sa mga dadon nimong pan, uy, Franklin. Moingon ka lang weird kay wa pa mo ka makatilaw ini. Dato mo gud mo. Nagpabikil ka? Aw, wa oy. Men. Unya, mag-abot sa reses ha. Anugon ba yan eh, kay init pa ba yan eh. O, dami ni kanon basta init pa. Kay, di mailhan, nabago ba yun? Inyo tingali ng bakery, no? Nga naghimo sa imong dadon nga pan. Di oy. Kanagong akong maagian gikan sa amo min. Unsa man? Karon nato kanon ang akong pasalubong? Hapit na hinuon ang time. Sa recess na lang na, uy. Sige. Wa ka masuko na ko. Mas kang buangaw, gidi mo, uy. Butagad pa ka ko nimo kung nasuko pa ko. Nagdrama magud ka. Nag-uulbay ko gahapon min. Abi na ko, di na ko nimutag dun. Imo gud kong gibasted. Nanguyab na di ka na ako. Katugong naghiskot tag uyab. Kalit nung kag ingon nga, basted na ko. Bastahan ha ka manguyab na ako sa laing lugar. Dili sa among bay. Muadto ko sa inyo ha. Aron ako nang idiga ang nagsalimuang na kong pagbati nimo. Aha? Wabay ko manguyab nimo din ha. Pasidaan lang tong ako. Min, mamisita na ko nimo ha. No. Dili pwede. Ha? Wa ka man katugti ni Papa nga muyab na ko. Nga mamugos man ka. Ito. Sayo, sabi mong may gugma, uy. O pag ganita makahuman sa high school. Sakto si Papa.
Kinahanglan focus ta sa atong pagtuon. O bayong mahibaw sad ka, Franklin. Kung mahigugma na gani ko, wa na makapugong nako. Bisag si Papa pa. Ha? Ang law man sa ng panghupaw ni mo. Naluoy naman ko sa kong asawa, Ben. Ha? Nagkuhat na sabi siya na ako gabi eh. Isa may mong kauban gabi eh. Ang nanguyab si mga anak. Dili, oy. Oo, di bandi ay. Yung anong naluoy mo kay Paula. Kanagong mulakaw ko. Ako siyang patuhuon nga nahubog ko. Wala hinungdan nga makaadlawnan ko sa pagpauli. Mahadlok ang taon siya nga madisgrasya ko. Kaya ihubog lagi ko mo drive. Sa ato pa, di gina kahubog. Makainom ragod. Pawa sa kawaw. Mauwaw pa na ka. Kada mangita pa kong akong biktimahon. Wa nga gini mo eh. Naglagot ko. Ganun doon ako nining pagbati ah. Ug bisa mo tang ako kalagot. Nawa pa ginako angkon si Franklin. Jason, atol na sila ipahungaw imong kahuyang. Iyon na ng Franklin. Kay nanguyab na si mga anak. Dili ko mapugan akong kaugalingon, Ben. Dili mawa na ako kining akong kahuyang. Kung dili ko maangkon ang laibgan kong batan og lalaki. Wa man kani mo pabisitahan si Franklin. Wa na. Ilo pagitag pagi nga imo siyang kauban eh. Tajis. Kung imong panayunan ang imong kahuyang uban niya ng Franklin, nahadlo ko nga kasilagan kasi mong anak. O dili lang unya ang imong anak ang mumaldisyon nimo. Hangtod pa si Paula. Unsa may akong buhaton? Tubagon ko pagutana ang iyong pagutana, ha? Unsa yung baton? Sa gayon nga matinuod akong kahadlo nga mawa nimo ang imong anak. Ugwatan og bili ni Paula ang inyong kabinyaon pinaagi sa annulment. Ayaw lang ko pangutan-an niya na, Ben. Mahal ako si Paula. Buutan og masinabuton ang akong asawa. Musabot pa ka siya kung ikaw mismo mo'y kaagaw sa kalipay sa iyong anak, ha? Iyo na, Jis. Magtuong. Tuong ang nadini nga nag-away nung tudua. Awa, pilingi sila. Mabuang matingali ko nini, Ben. Magpahumot na sa dron ka dong. Nang milay bayaw eh. Oh, sayo ko kang niabot. Sakto kas pahuway. Karong gabi mula ka nasad ka. Maligo ka sa pahumot. Di ko mulakaw eh. Akining nang mag-anihan ka po si Franklin. Wa naman. Ayaw na siya pasudla din sa ato ha. Ha? Nga naman dong. Nakasa siya ni mo? Unsa? Oh, nasigam na imong mga mata. Nakasa gyud ay siya ni mo no. Unsa man be? Unsa gihimo na tong hanginon nimo ha? Ha, dong? Ako lang siyang gididaan nga mamisita ni Carmina sa pagkakaroon. Mga bata pa sila. Papagani makaw mag-high school. Ako lang silang gilikay. Na, dili ka magpangita na hinuon sila sa ilang malipayong panag-istorya. Ato na lang nabuhata sa eskwelahan nang. Akong gididaan si Franklin aron dili siya makapatuyang siyang gibati. Hinuon, sakto sad na imong desisyon do. Tabang na sa pag-ampo nang. Nga dili dayon musod si Carmina niya ng gugma-gugma. Bata pa siya. Nakasabot man ko sa inyong concern sa bata dong. Pero kung manghilabot good mo sa iyang kalipay, na tingali bayag mo rebuildi siya. Nakasiguro ko nga dili ka nabuhaton ni Carmina nang. Basta, dili na ko gusto mamisita pa din si Franklin. Pauli na kami. Oh, ikaw di ay? Pauli na sago. Pwede mo kuyog mo? Inigawas na ko din sa eskalahan? Oh, dali. Ihatod ko sa akong pag-atang og jeep. Sa inyo ba? Gididaan ka man ka ni Papa sa pagmamisita sa amo. Nga mo uban man hinuon ka na ko.
Dili man pagpamisita nga akong tuyo kung muuban ko nimo. Diyos kang hagawa, gini mo, Franklin, uy. Mm. Ato lang gud unang tumanan si Papa. Ay, mag-istorya lang ko ta sa inyo. Nga naman tayo din sa eskwelahan. Dili dito magka-istorya. Abot naman gani sa Baltimore nga gubat ang atong gistoryahan ganina pag-recess. Nahurot na gud na ko ang gidani mong bahog-bahog. Paita. Pait lang gihapon. Hoy, ako ba may palit og soft drinks para natong duha, ha? Di man na problema, men. Pwede man nga ako'y mo libre ni mo soft drinks. Ah, di sab na mahimo, uy. Ganun di man. Imo pa lang unya kong buybuyon. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Kinsay sakripisyo. Kulihog day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.